Yes, kasama nga Bernard atong nga exact location dirita sa dalang tourist ni nga syudad sa Davao. Og padayon gihapon no alang sa ngayong Pasko panalo ka promo. Og karong mga orasan ay usa ka balay diri ato naabtan kasama Bernard kusugay radyo ayo. Okay, maayong hapon. Okay, maayong hapon diyan mo nay. Kumusta manay? Kumusta? Maayo man. Kisay pangalan nato nay? Lita Lahoy. Si Nanay Lita Lahoy, mga suking tigpaminaw og certified listeners po ni kasamang Bernard. Pero sa dili pa nato ni ihatag ato sa aning pakantahon. Andam na ba kanay? Andam na. Di basta-basta si Nanay. Sige Nay. Okay. 1, 2, 3, kanta na Nay. At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa, halik at yakap. At makakarating sa bayan, ang nining ng kalangitan, hahawin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Yehey! Nahuman dyan ni Nanay kasamang Bernard og kanta ang Christmas stations ID sa Armin Davao. Og ato lang itunol ang Noche Buena items dawatan Nay. Okay, gidawat na ni Nanay Lita. Okay Nay, napatay wine. Okay Nay. Giyawag ko ang tanan nga musalmot niining kagalakan sa Pasko. O sa tanan DXDC, Stasyon DXDC. Daghang salamat and Merry Christmas and Happy Prosperous coming New Year. Yehey! Salamat, congratulations Nanay Lita Lahoy, ang usa na sab certified listeners sa DXDC Armin Davao ang natununan og Noche Buena items. Alang sa ngayong Pasko panalo promo. Kauban si Radyo Man Dudong Irin Lumusbog, kasama mo sa balita og serbisyo publiko Radyo Man Dudong Pulayaw, Tatak, RMN.